May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Sa gakahitabo karon nga pagdaot nila sa atong simbahan, nakahinumdum ko sa Veritas Liberabit Vos. The truth will set you free. Yes. Pero usa ka psychologist nga nahimo na kong counselor sa una sa seminaryo, gidugang ni, yes, the truth will set you free. But before it sets you free, it will first make you miserable. Tinuod? Yes. Gatuo manguta nga kanang mga balaan ug buutan nga mga tao sama sa mga santo, wala na sila'y problema, dayon respetaran kanunay, tinitingala. Kung ato day silang ila-ilahon, lahi di ay ang istorya. Sama pananglit ni Archbishop Oscar Romero, bag-ulang na santo, gipusil patay kay nagsulti batok sa violence and injustice sa ilang lugar. Ug ang atong Kristo mismo sa ebanghelyo karon nakadawat na og death threats tungod sa kamatuoran nga gisangyaw. Mga igsuon, kung kita naigo sa ilang pagdaot pagpasangil, kita pare, madre o mga laygo nga manimbahay diha, then dawato nato, ulaw, idungo ang ulo, mapaubsanon nga dawaton, apan, bangon, ug ayaw, undang sa paghimo sa maayo ug pagpakabalaan, lahutay. Pero kung dili tinuod ilang pasangil, then diha sa hilom padayon sa paghimog maayo ug pagpakabalaan, lahutay gihapon mga igsuon, kay ang yawa kusog kaayo mo paluya sa atuang kasing-kasing. Ay kabalaka, kay sama nga si Kristo milahutay ug nakadawat sa kabanhawan, kita pod in God's time, makadawat pud ta sa kabanhawan. Lahutay lang yun. Okay? God bless.